mihatag og kondisyon. Si Kanhi Mindanao Development Authority Chairperson Maria Belén Acosta pinaagi sa iyang abogado nga iuli lang niya ang service vehicles nga gi-isyu sa ahensya kaniya kung mapakya sila og kuha og temporary restraining order gikan sa korte. Kini nga pahayag taliwala sa nagpadayon nga legal nga away human sa iyang pagkatangtang sa pangatungdanan. Si Acosta kinsa gitangtang sa Office of the President niadtong Mayo 20 tungod sa lack of trust and confidence. Wala pa nakauli sa tulo ka service vehicle sa MINDA nga gilangkuban sa usa ka Staria, Innova o Expander. Ang ahensya nitaho na sa San Pedro Police Station nga nagdumili si Acosta sa pag-uli sa mga sakyanan. Apan gipasabot ni Attorney Israeli Torion ang legal counsel ni Acosta. I instructed my client that to write a letter knowing that we still have the right to raise the matter before the Court of Appeals or the Supreme Court. We explained therein that if we will not be granted a temporary restraining order, then we will voluntarily, in the meantime, return the vehicles assigned to him. Her rather. Nagsugod ang legal nga bangi sa diyang mipasaka si Acosta og 40 nga kaso batok kang Leo Magno ang tinudlo ni Presidente Ferdinand Marcos nga mahimong chairman sa MINDA. Apan ang 40 case gibasura ni Regional Trial Court Branch 12 Judge Mario Duaves. Apan, human migawas ang dismissal, mihangyo si Acosta nga mo inhibit si Judge Duaves sa ihang kaso. Tungod niini, gisangat ni Acosta ang usa ka motion for reconsideration ug gibalhin kini didto kang Judge Nanette Gostelo Limana. Niadtong Hulyo 10, gibasura ni Judge Limana ang motion for reconsideration ni Acosta. Sa 18 ka pahina nga desisyon, gisaysay ni Judge Limana nga ang doktrina sa presidential immunity o dili ang iyang pasakan og kaso ang naglingkod nga presidente ug ang nahisgutang argumento dili magamit sa kaso ni Acosta batok ni Magno. Kay si Presidente Marcos ang nagtudlo kang Leo Magno. Kay sumala sa desisyon, katungod sa presidente ang pagpili sa MINDA chairperson ug ang gidugayon sa iyang termino ug ang maong desisyon dili sakop sa 40 nga kaso. Gi-isyu pa sa kampo ni Acosta ang ilang sunod nga legal nga lakang. We are actually raising that upstairs in the Court of Appeals or in the Supreme Court. We have 15 days to act. Or if we will file a petition for certiorari, we have 60 days to act. We are now in discussion with Ma'am Mabel Acosta, and if she will decide to raise it via Rule 45, we can go direct to the Supreme Court. Or if we will go via Rule 65, petition for certiorari, we have 60 days to raise that before the Court of Appeals. Sa kasamtangan, si Acosta nagbutang og kondisyon sa pagbalik sa sakyanan sa gobyerno nga naglambigit niini ang resulta sa iyang legal nga mga apila. Ang gisgutan nga mga sakyanan gipanagihan sa gobyerno. Hinungdan nga gamiton kini sa operasyon sa ahensya. Nagpabilin kaniya samtang naghulat sa desisyon sa korte o sa gituohang temporary restraining order. Ang mga legal nga away ni Acosta nakadani sa dakong atensyon, ilabi na bahin sa paggamit o pagbalik sa mga kabtangan sa gobyerno. Ang kontrobersiya sa mga sakyanan nagdugang sa laing gibugaton sa komplikasyon sa kaso batok sa kasamtangang administrasyon sa MINDA. Ang koneksyon ining legal nga pakigbisog nakapasiog daw mas lapad kang implikasyon sa pagtudlo sa presidente ug sa mga proseso giding gitaktak ang mga naglingkod nga opisyal sa gobyerno. Tungod sa padayong pagbangi nagpangutana ang katawhan may tungod sa mga pamaagi o palisiya sa paggamit sa mga sakyanan sa gobyerno sa mga opisyal sa panahon nga nahuman na ang ilang pagpanerbisyo. Ang kaso ni Acosta nagsilbing usa ka hinungdan nga panag-ingnan sa legal ug administratibo nga hagit nga mamahimong mutunaw pagkahuman sa taas nga level sa mga dismissal ug sa pagbalhin sa sulod sa mga ahensya sa gobyerno. Edit Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe!